Okay, good morning guys. There's real talk naman ta. Kadlaw lang ko nibla guys ang nakita ko sa social media ng babae, drive siya sa salakyan, nga bago, tapos may nabungguan siya nga, na salakyan man nga puso bimas daan. Kaya ang iya salakyan, bago brand new, may plastic, paganing siya. Di, amo na medyo may road rage. Ang lalaki, na ngakig siya nga, gibuguan mo kami, nga nalagyo ka mo naman na. Ang kaladlawan na part, kaya ang reaction sa babae, imbis mga siya tani, pasensya. Ang iya rason siya pa yung ngakig. Nalagyo na lang ko kay tungod nga wala mang kapang bayad. Daan man sa lakyan mo. Tindra nagsugod tanan nga lalisay. Ang iya bises is because nga daan sa lakyan sa ginbungguan niya. Lagyo na lang siya kiti. Wala man siguro pang bayad. Kasi wala man insurance. Butang tabi tuod, wala man git siya pang bayad. Dali kang pinakalain na, imo pa salay. Ikaw ang nagbunggo. Ikaw pa mangakig. Mahiblatan kung ikaw gibungguan. May right kaya mangakig, gibungguan ka. Pero ikaw ang nagbunggo Tapos ikaw pa mangakig. Ang rason mo pa kay sudahan ng salakyan ng tao. Ay, kalamutan na. Amo na lang ginayang kalibutan sa buong kadlaw lang ko sa reaction sa laki nga namuyayaw pa siya kay tungkol. Kapalalaw to yung daan. Daan na ginman Nakambalang bahay nga lumakot mo. Tangan mo, nagalit. Nangakig ang laki. Sisulto man siya hindi simple po yan. Sisultuhan ka daan, lakyan mo. Kala ka di. Actually, natabo man na sa akon sa una. Huwag ko gambal bagus lakyan ko Ang natabo, may ining motor gasunod sa likod. Asigdagan. Nakibot ko yang, boom. Hindi traffic Naghinay tanan. Naghinay man ko. Binungguan ko sa likod. Singkulintian gid. Binungguan gid ko sa motor. Pagtanaw ko, pagpanaog ko, bata nga dala. Bata pa. Siguro high school. So may angkas pa siya nanay. Wala pa mga helmet. Siling ko nga binungguan mo ko. Nakamu ko na siya. Kadlaw-kadlaw pa siya. Ako ito nag-init man ulo ko kasi siling ko buga. Ikaw na gani may sala. Ikaw pa yung makadlaw-kadlaw. Duging kompromiso mo kuya. Dahil pagkakita ko siya ang motor, daan. Hindi man amo na kagwapo ang motor, kabalo ka man nga, uga wala ni rehistro. Ang gadala sa motor, wala ni lisensya. Obviously, kido ka bata pa. So, ang nanay sa likod, ang kahig, ang ka sa likod. Rudo ka pakitlukoy man sa akon. Ako yan, medyo nang init ang ulo ko kay tungod nga kadlaw-kadlaw siya. Sa istorya ko siya, kadlaw siya sorry sir, kadlaw-kadlaw siya. Tipong point ko in the first place, nga nagpadasig ka. Kita mo nga traffic, padasig ka. Tapos di mo mananggali makontrolar yung motorsiklo. Kadlaw-kadlaw pa siya. Ang lain pa to, kay pagpanaaw ko, gabit-bit ko tumbler. Pag-abri ko sa murta, nahulog ang tumbler ko. Tubi, dako, tumbler. Dala ko na lang kita, nahulog na mo. Hindi naman ko gusto nga ibiling ko, pas laki dala ko. Yung kaptan ko. Yung tambagan pa ko sa tao. Kaya pinili, lampos kong tumbler siya. Pudo hindi ko manihanot. Pudo ka paminsan, mako nga do ilampos ko sa ulo. Yung mga ito ka iritasyon, yung ginakadlaw-kadlawan niya ko bila. Kali ko si Kudo, wala man na. Ang ginamba ko siya, siling ko, sige na lang. Trakton ta na lang ka. Okay lang na. Ang bumper may dimple. Doon naigo sang bula, guro sang golf ang tsura. Di wala sige. Kasi since ang traffic nag-go na, kasi hindi makukusto mag-cause traffic, very high traffic area siya. Nagdiretso na lang ko, nagamba ko. Okay lang na. Siguro lang pag hinahinay lang nung ginadali mo man. Sige na lang. Di wala man kumigit sa kutya. Kaya wala man kukaon gapon mo. Kabalo man ko. Namintam ako sa puta sa motos ng sitwasyon, sang tsura, sang bata, ang motor yung kagtanan. Ano igasto. So, isa parehas man example nga reckless driving and everything. Tapos kung makabunggo, malagyo. Hindi bala magsabat sa natabo. Wala sa labto, nalagyo na lang. Dala pag ina sa init sa tsimpo. Basta hinahinay lang ta. Summer na ta. Okay, so this is TADFNKR. Like, comment, and follow my page and be safe.